Profiling alang sa last batch sa TUPAD beneficiary sa Lapu-Lapu City, gidagsa. Base sa data nga nahipos sa buhatan ni Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Cindi miabot sa 4,365 ang mga na-profile nga mga TUPAD applicants. Sagad kanila, way trabaho o nawad anong trabaho nunod sa retrenchment o pagpanira sa gitrabahuan nilang kumpanya. Gidawat usab ang pipila ka mga senior citizens nga nakapakita og medical certificate nga fit to work pa sila. Hinuon ang maong talaan subling ipaubos sa verification sa DOLE 7 aron masigurong way mga nagbalik-balik o na double entry sa mga TUPAD applicants. Matud ni Attorney Apple Joy Collados, Chief of Staff ni Congresswoman Cindi nga nunod sa pagsaka sa minimum wage ang ipatuman karon sa Metro Cebu, hayan maminusan usab ang gidaghanon sa mga TUPAD beneficiaries kay mas dako naman ang suhulan nga ilang madawat. Kung kaniadto makadawat og 4,680 pesos nga suhulan. Ang usa ka TUPAD beneficiary sulod sa napo kaadlaw ni ining pagtrabaho, karon 5,010 pesos na ang madawat ni ining suhulan. So mag-start talaga yung PO for 10 days. So kani gituyo sa ni ko mag-ni-mayor nga naapoy makatupad beneficiaries karon nga tuig for the end of the year kay para po yung PO ang ato ang kuan sa moabot na Pasko.